Pre. Oh, ano pre? Sakay, 50 dia. Si Winta? Oh, Ah, ari be. Na ako'y magic. pag-sure ba? Ano sa na, ang magic? Ano pa di ka kabalo nga master kong magic? Kabalo din yung magic day? Kabalo, oy. Na, unsa ko man mo na? Uyo pa. Kita, Oh, si Winta. sunod na ko rin. Oh, na, niya sa bulsa ni mo. Na dire sa bulsa. Oh, na. Kita ka. Oh, kaya, na, isulod ni mo. Oh, 50. Si Winta gali. Ano sa mo na? Isulod ni mo dyan sa bulsa. Kasama sa kong tail. Diri. Oh. Tinuod gini bay. Nakabot din sa imong tiil. Si Winta. Master kong magic, oy. Yun sa ito ni mo. Di magic ka lino, magic. Ha? Sa kuya. Ay, napo kayo pilitan. Sige, pre. Tay, mas tirong magic ni pare bay.